Imbis nga tubig, basura ang sulod sa mga plastic bottle nga gidala sa mga tinun-an sa Talamban Elementary School karong Lunes, Hulyo 6. Kiniisip pagsuporta o pagtuman sa pilot implementation sa basura namo kaugmaon nato program sa Dakbayan sa Sugbo. Ubos sa maong inisyatiba, nag-segregate ang mga estudyante sa ilang mga basura o gibutang kini sa mga plastic bottle. Sa matag kilo sa basura nga matigom, adunan sila'y madawat nga 50 centavos. Matag simana, kolektahon sa Department of Public Services kon DPS ang mga plastic bottle. Ang Talamban Elementary School ang gipiling pilot school sa maong programa, nga adunay kapin 3,800 nga student population sa kasamtangang academic year. Si Cebu City Mayor Nestor Archival mipadangat nga gilauman niya nga makatabang ang maong programa sa pagpaligon sa husong segregation sa basura. Kung ang atong mga kabataan mao'y atong unahon, importante kayo ni kay mao man ni nagda sa mga atong kaugmaon in the future. Dugang sa mayor, sa ikatulong simana sa Hulyo, plano nga ipatuman ang susamang programa sa usa ka tunghaan sa South District nga bahin sa syudad. Sumala ni Talamban Elementary School Principal Rolando Rebusit, dili na bag-o sa eskwelahan ang pagtudlo sa husong segregation sa basura. Apan, nagpasalamat siya nga gipasiugda sa syudad kining inisyatiba nga naggamit og mga plastic bottle. Makatabang gid kay nigdako, especially nga na naman tayo programa diri sa Department of Education kanang atong gitawag nga WINS program, no, naa na diha, apil na diha ang pag-segregate sa atong basura. Dugang ni Rebusit, gilauman niyang makatudlo kini sa mga bata sa cleanliness, pagtabang sa komunidad o pagkaresponsable. Sa pakiginabi sa MyTV Cebu sa usa ka grade 4 nga tinun-an sa maong tunghaan, mipadangat siya nga malipayon siyang nakaapil sa programa ug naglaom nga mas daghan pang mga tawo ang moapil sa pag-amping sa kalikupan. A lot of trash because we went grocery shopping last day and there was a lot of boxes, so we took the boxes and we put it inside the plastic bottles. Matud sa maong tunghaan, makigalayon pa sila sa Parent-Teacher Association kon PTA officers aron hisgutan ang pagpadangat sa incentives nga madawat nga hayan gamiton sa mga panginahanglanon sa classroom. Pinaagi sa inisyatiba sa pagbutang og ginagmay mga basura sa mga elementary learners sulod sa plastic bottles, gilauman sa kagamahanan sa syudad sa Sugbo nga magsugod kini og dakong kausaban sa pagdumala sa basura. Sa laing hilisgutanan, mipadangat si Principal Rebusit nga padayon nilang gipaligon ang seguridad sa eskwelahan human sa school shooting sa Tacloban ni adtong Hunyo 22. Matud niya, aduna na sila'y metal detector og mipatuman og gate pass system alang sa mga estudyante og ginikanan og padayon sabang ilang pag-edukar sa child security policy. Aduna usab sila'y psychosocial support pinaagi sa ilang guidance designate alang sa mga estudyante nga nainahanglan og tabang. Ang mayor sa iyang bahin mipadangat nga padayon ang pagpaligon sa ilang buhatan sa seguridad sa Sugbo, pinaagi sa pag-deploy og igong tanod o kapulisan sa matag eskwelahan. Na ato mangong gi-hype ang mga tao nga dili maayo. So ngakot siguro sa media nga sa wa pagani gyud siguro mahita mo bago pa lang na ay mga text or whatever, di lang nga nato i-hype. Di nato tagag pagtagad kay the more man gud mo siaw. All manani kay para makuha ninyo yung mga basura ibutang ninyo sa inyo. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.